Sa na bato na to ni bay. Ito na ay pero may trabaho ay. Ay, jud. Tabi ta ni bay. Oh, patay grado. Ito yung mga kwarta. Tay gani mo gitay grado no. Ay, Tulon jud tag basakan na yun bay. Piso. Padulong gyud. Asa na grado mo bay? Manok, naniwang na. Ikaw. Ikaw, walay paitlog. Kinder man. Ibo imo pud bay, pila grado mo bay? Kan tama lang mo ko sa grade 1. Eh, may ipo imo pud bay, sa grado niyo duha. Ah, kinder naman ko na human ako. Benta-benta po ko kay high school. Skol. Oh. Matay akong grado. Akong grado pod. Wala ka tungtong. National dikir pagyapon ko. Wala gyapon na ikaw ay na. Sali. Matay na. Sige, guro National ko kinder balik-balik lagi. ko raw. Matay. Ko dito oh. Matay. Grado Tay taon na paitag ako. na to no. Matay grado ba? Grade 1 ang tako. Balik pa yung kong daycare pa yun. Na. Tao na to ginir no. Sa Kapoy bagay standby, sige tag tabi. Wa tayo makuha na tong kwarta. Sige, tagtabi. Ay, Bay, bay, kabalo ko kung unsay Saan, bay? pwede kortaan. Ah, May mga ba? pagmamayo ta dito Ah, pika. na di kita mayot bay. Pwede bay eh. Sige ko mamayot. Bay, bay, bay. Tawag na- Wala ako. sira Wala ang ako, ako bay. ng bay. Nangita ko sa mama eh. Nakita Wala ako ko lagi. mama. Oh, wala bay. Ay, Balik puman bay. lang, bay. Balik ra bay. Oh, balik lang bay. Wala siya, muli ako. Oh, Ah, mag-una lang Sunod may. ako, sunod ako. Ah, mag-una rami, Tabi bay. sa meter bay. Oh, sige bay, Una muna lang bay. may og ulin mo bay. Okay. Magna lang mo ba ya? Oh. Magampe. A few moments later. Ala, nasi Paridukyo. Kay manay kay kwartaan ni ba kay Trabaho siya ni nagpurulo. Bay, Bay, bay. na bay. la Paridukyo na. Paridukyo. daga na ba kwarta bulsa oh. Sige, standby lang gid mi lang. Standby lang mi kay. Kay may trabaho pag grado. Trabaho na yun ang trabaho. Nani bay? Wala, hindi. Gusto lang. Kato nga apa bay na sige lang standby re. Kana Eh, ano nakita. Dawat ni sa Manila. Sa talent mo. Sayaw. Kasi daw, sunod tayo. Sayo, kasi hindi madawat ka sa una ba? Tayo ko bay, ano ba bay? Wala, grabe. Ano sayo ko bay? Okay, puli pa, puli pa. Ama sayo ko. Sa itong okay, okay. Ano bay? Aba. Patay, may punta mo budot so. May bunot bay. Sayaw ni dancer ni sa una bay. Nakita talent. Talent mo. Sayo ra po. Okay, sayo, okay. Sayaw daw, sayaw daw bay. Kasi hindi, madawat mo sa Manila. Nagkaroon artista. O may musayaw. Unta, grabe sa niyawan. Muna bay. Kaya, iyak ikaw. Ikaw bay. Ako, kanta naman ako bay. Gigi daw, kanta daw. Sige. Kanta mo kayo mo. Sir. No way so beautiful girl. This boy and never were you and in suicidal, Ah, grabe. suicidal. Kabalo gid siya, naging talent pod. Ikaw, may talent. Singer ko Sugal, sa una ba yun? May talent mo manok. Talent ako. Tari bay. Ah, grabe po. Bukang singer ko sa una. Sige, Ano nasa bay? Ah, ikaw, may talent. Ah, ah. Na, na Singer pod ko. Singer ko ka bay. Singer. Ang kanta na ko nang Sa alaw, alaw, na gusto ko lagi kita. Napalabang wala ka. Wala na rin saysay. May may kanta kita eh. Gigi, gigi. Oh. Wala talent ni mo? Grabe Kayo talent ba talent no. Ako ka na sa talent. Talent. Ano tawag sa nagtipo ba mek kay ko dancer. Di sa po dancer kato. Kuan kinsa sa singer rin ba? Lope bitaw nang duha singer. May mo kanta po. May mo kanta. May kanta. Pambato ni sa tawag ng tanggalan. Nadaog gani ko. Daw sa tawag tanggalan. Iksa wala tanggalan. Ako. Lisod ko. Ah, ako Tawag po sa tanggalan gud. Man tanggal. Ah, haman po ka kanta. Dito sa Cebu City. Oh, ikaw haman po ka na sa nasayin sa kanta sa una. Sa Davao. Na sayaw na mo, ang mo in town, Amerika. Imo haman po nimo. Siguro na ako eh. Imo, imo, ah, tatago sa trabaho. Kato niya ha sa trabaho. Lagyo na, lagyo na. Ah, ikaw. Malagyo Ikaw. sa kamot ay. Agto ko China Nagko dala example manok. sugaro nito ana. Siguro kung bata eh. Chico kay dagoy na kong manok. Manok sila ka. Kutsing manok ko. Manok. Mura pala mag mura pala magyahapong manok dili na ba? Yan. Wala kisa ka ng manok ka, wa mo ginay manok lagi buhi ng mata ah. Manok na momos tayo ng dagoy. Amaw. Kinakatuwa, mo naman to yung talent. Mga ito. Bali na ulit. Sila. Mabot na. Mabot na. Lalo na mo dito. Oh. Nagkaroon sa mga mga kuha na sulod ang bay. Oh. Kami kursus semana, dibalik na ko kasi nana. Sige, magabot lang gid. Ay kiway trabaho gid oy. Ilag standby na. Tapos yung tamak pasakan ba yun? Oy, Imigrado, sige lang, balik-balik sa pasakan. Ori gipay panami Ang artista mo. Ah, giwang na yun ko. Balik na ko dahil. Iwang na lang kung kinahog si Lupin Permite. Iwang lang yung pagkong kinawag silupin. Siya way bugas. Sa araw isang gabi walang gid kain. Oh. Na. Kaon gid. Malipay na Wala, Tamo, tanaw na mo. Tay. Kita. Mo pa dai. Ay, ay, nagbalik na ako sa simana. Yun na itong manager dito. Na kaya nakita nga, may mo talent ah. Pilihan mo na ako, pilihan. Ah, sige. Nagbalik na ako. Balik na puno sinong talent. Kita ng talent nga maayos mo. Ubi bayaw kanta. Ay kini sa gina perminte gini kuha kay may kini kanta. Daw gini duha. Daw gini duha. Kini, Tagalan may man. kini daw po manuka po. May po na sitting di ba? Mata. Huwag daw daw po manuka. Garol na itong, ano? Naka, Ah, Nakabari na to. Tawag ko na ikot. Ay, ito na, kaya natin noon. Huwag ka na sa katrabaho. Rutbot man ko ng iya. Buto na gagawin. La. ano, hindi ka na sinuon. Ah, tay. Ay, lagi mo tinuod na. Ay, nagtuon na. Bot-bot mo na nakugod. Unsa na sa niya? Ah, Huwag ka na sa katrabaho. may klaro na eh. Klaro may jay. Klaro na eh. Tay. Among kahoy gamay ra ba? Among kahoy ra ba? Gamay ra ko. Kita gini lah. Na gusto kong laging kita. Na ay tinuod. Ay magtinuod ah, dili na tinuod. Di wala gini sa